Students be allowed to bring mobile phones at school? Dam, tabang nga tao ni Dam. Di na ko kaya, Dam, oy. Dam, nalipay na manggali ko nga nag-rider na ko pa. Sige, oh. Patubangon pagit ko din ng English, Dam, Dam. Ali, Dam, kailang urok na ko. Talaan ko. Should students be allowed to bring mobile phones at school? No! Why? Ay, naku. One paragraph. Hala! Imapunta na, balik ka to. Should! Should students be allowed to bring mobile phones at school? No! Why? Oh, why? No, gali. Reason gani. Explanation. Ah. Bida. Five sentences. Five sentences.